Patik kamay. Patik kamay. Madato na yung taan ni. Confirm. Confirm bay. Tanaw na Tanawan, yun. bay. Ay, sa kamsing na tao ba? Tanaw bahin mo. Confirm. Uy! Saan na, Mr. Lim? Mao na yung mapa, wala na yung sulat. Wala mo naging sulat. Ay, naunsa man din ang style lang nga. Ay, tama day, Paps. Ang makabasa man ani, Paps. Ipadiwata di ay. Ha? Diwata? Pahinga na man ang mga karaan sa una, ipadiwata pa nila. Yang asam tamoy tag diwata ron. Relax lang dira, ako ni bahala dira. Panahon sa kawalo. Huy! Hoy! Nag-atay, abay, malang diwata to, Mr. Lim. Grabe, magpakyasa po na ito nakitaan. Paps, eh, binaugmaw na to. Ay, diwata ka, malang to, ikan to, nga, Mr. Lim. Gani no, hadlok, di gani kayo tanawan. Ano kayo? Nakita niyo ako nakita? Oh. Utik kamay. Pariyaram, gapon na ito nakitaan to, gina, Mr. Lim. Di kay Papsoy, murag mas kuan man ni Papso, mas kuan ba murag mas diwata tanawon. Ano po lang diwata, ha? Tara daw, ito na to, dagano na to kay para sig mawala ba. Hala na tao. Tara, Pap. Kay mawala naman pud, Pap. Na, basig di na po na diwata, ha? Basig nanguha na po nagpako ba? Paminaw na ko legit yung guro to nga diwata, Paps. Na, basig pariya na po na itong ganina, Mr. Lim ba nga? Nagdres-dres. Nanguha na dig pako di eh. Kono, kung binato ganing diwata ba pero yung kanto ning dako. Unsa man yung lugar na ninyo dari nga? Sosyal man kayo mga magpako, mag-dress man. Mo mo gud nakasulti gud sa akong mga lulugod nga mo mo ning mga dalahanan ni. Tayo dyan po na Mr. Lim eh. Tapos no, basig dili dito tinod ang treasure ba basig Apoy, kaning tamawan kankuan na dito nako. Try muli sa ta. Asa mo, nga sa agong diri sa akong lugar. Unsa man Mr. Lim? Grabe no, ano Pops? Di man ni pareha tong una to nakitaan Pops bay. O gani, lahi ra kayo eh. Legit naman siguro ni nga. Basig mauna ng diwata, Mr. Lim. Gani. Sige na, pangutan na rin. Sige, gusto mo baton? Yati ni starstruck pa ko siyang beauty bay. Unsa man kayo kay Starstruck Dili anak. pa ko katuubang ngayon. Una di ka legit ang mga diwata. Taka ramon kang mga diwata. Di na maibog sa mga tao. Sangot na sa murag dili tao. Taka ramon ka eh. Ate grabe nakaloko magkaskuha. Pero Di sige lang. istorya mo tinuod. Ang tuyo man nato ani ang treasure man no. Sige na kay. Ang tanong na to sa kinahanglan ni para masulatan ng mapa ba. Sige, ikaw na duwal kay mahalo ko. Parang naamo diri sa ako ang Dili ba? lugar. Kaning kon manggod kaning nami tuyo unta ba. Kaning noy pangutan na ma'am kaning mamakuhay ka diri ma'am. Mamakuhay, ngano nakaingon mo ana? Dili man ma'am kay kaning namgod may nakitan. Pagtaon ra pap sige panggunit-gunit ba. Diya, raki ka lang. Hindi ko katarog storya. Kaya tinani mo. Kaning pareha mong gud nimo og dress ma'am unya namakuro day ma'am ba. Dili. Tanan ang kining inyong nakita og inyong gitumban, ako ang tagabantay. Sige, mauna yung diwata lagi. So, makay na. Power ng beauty ko gapo kay mo na jud ni. Mauli na. Kaning ma'am Sige na. kaning naunta mi kuan jud mo jud ni mo pinaka-purpose sa imuha ma'am. Yati di mo ko makatan-aw di Sige na. makatan-aw. Sige Kaning nami mapa diri ma'am ba. Ana mong gud akong lulo ma'am nga diwata ra day makapa kuan ani sa mapa ma'am na makapasulat. Pwede mag pasulat sa imuha ni ma'am. Sa mapa, so treasure na. Oo ma'am. Mapa para sa treasure kabilin mong gud sa akong lulo ma'am. Dili ko mo kuan ana kay makadaot na sa kinaiyahan. Sa ako, wala Mr. Lim. Ate, pulsa na. Pulsa ba? Pugson? Pag layo na kay tagi. Baktasan niya. Maura na itong maadto diri. Sugot na na eh. Pero sa ka kondisyon. Sige, sugot na. So, unsa man ang kondisyon ma'am? Tunga iko. Na! Sama na Mr. Lim nga, 50-50 na kahit ano, madungagan, lagi tag-isa. Sa mga diwata, mga ayo man. Ano na natin ipon? Tingnan na ito ang 50-50 pero kanang di na natin sa bahinan. Tingnan nga. Sige ma'am, may problema. Sa grabe ba, pwede mo pagkadiwata. Joke na ito, ma'am. Gani mo kuan, mampuday ka day, mga yung puday kagbahin. Nya, unsa may yung buhato na ni? Ibuton na siya dira kaya Tapos? ako siyang pawiran. Sige daw. Ready na mo? Sige, ready na mo ma'am. Sige. Wow, wala, grabe. Grabe, bay, nasulatan gid bay. Pagdato na yung kuwan eh. Legit gid pa. Legit eh. Kaning ano ha, kaning
kani mong gidrawing up mapa pangitawon sa namon treasure ani. Mm. Kay layo-layo pa man day ni di man day daw. Diri magsugod moagi pa mig sus taghana pa din na mong giana nani ay. Bahala na basta Pero makuha na to. amo ning kwaon. Bahinan lang kanamo ha. Asa man kanamo makita? Dili Japon. Diri ra gyapon. Balikan na to na dili. Balikan na nato. Balik ra ta. Mabalik kami dire. Sige, Amo sa ni pangitaon ha. Salamat. Salamat. Sige. Pinaig yan ni Pops. Lim. Oh, tanawan ni mong konbing. Mapan dia kung tama ba niya itong gantuan. Sabi, chik sa nato ni Bia. Cik boy cik. Kitin yung layuan eh. Tama man day, di ba diri man tagikan ganina no? Ito ni diwata no? Naabot na ta diri ah. Naabot na ta diri. Tama man, sa kasagingan. O kasagingan naman eh. Ay oo, kasagingan. Basit na na diri. Dili pa uy. Pag man din ng kasagingan, mapatay mo tabok pataog sa pasapa. Layuan po dahan na. Uy napay sa pasapa. Ay sige, reklamo ba kay... Oh, hapit naman po, dol na naman po. Pag man sa pasapa, magi na po tag kalubinan o kakahuyan. Tapos naibuntod gamay, diraan na dayo. Layuan pa di ato Ay eh. sige na yan, nagkabalaka dira. Tara, bakto sa ta. Para mga pong kapalitan niya. Tara, tara. Layuan naman na ni Mr. Tim. Ay, nagkabalaka, Paps. O, nakuha na to ang ikaduha nga stage. Ang sunod na lang ani sa pasapa. Mo na lang din na. Oh, sa pasapa na dayon kay manaman ta saging. Mo naman ni bukid buntod. Kababa naman tag ikan tag buntod. Sa pasapa na dayon. Tara, oh. Okay, dulo na. Feel ako mo sa pasapa okay nagtubig naman. Nagtubig naman. Wala po ko. Wala. Oy, Baba ako, baba. yawod sige tara tara. Grabe pag kayo kayo hasul man kayo kakaubanon ba? Hasul kay Kaya na. hasul kay Trition Hunter ba? O tama na. Tara. Tara. Tara, mo nang guro na sa pasapa oh. Una ni. Abi uhawa po to eh. Hawa po Mr. Lim. Uy, puti kamay may gani kay nay balon. Manginom sa ta. Ikaw na pagdali. Tama na bi, ako na po bi. Tara na. Tubig dre. Tama na, tara na. Tara, Paps. Muli ni Paps oh. Mo na Mr. Lim. Ako na sa pasapaan ni Paps. Lah, grabe medyo Tanawa layo. di bi, tanawa di bi. Medyo layo dito itong Ayok, nakita nabtan ba? Daw, sapa. Uy, hapit na. Asa na dapit Mr. Lim? Mao naman dyan ning lason. Sa manip, sa may purma ni. Mara mag balay. Balay? Balay na no. Gamay man kayo. Ang payag. Basin. Asa may payag Asa diri rin napitan no? Tanawag tarong gabi. Daw, sapa. O, dire. Amta diri ata. Dire, o, sa wala. Diri no. O, dira. Tara. Paktas na. Paps, muna dyan ni Paps. Muna ning last destination sa tuang kwan Paps. Ang mapa Paps oh. Mao na ni. Oh, mauna ni Drian na. Drian na nakabutan Paps. Putik kamay. Sa, mauna giday ni Paps. Pamilyar man kaning lugaran Mr. Lim. Si familiar good. Nayabag man di ka sa inyong balay raman day ni sa likod. Naunsa man ning tawanan ni eh. Hati. Yate. Bitaw na pero matay mahimo Paps kaya gisunod raman nato ni ang nakasulat diri sa mapa oh. Wa man kay klaro oy, giatay na pa kay pa diwata nya. Nagbaktas pa tay sa kadlaw layo nakitang namtan nya. Naram na diri sa likod yung balay day. Gani no, kisa may nagtuugod nga gisubay raman pud nato ni kun sa gisulat diri sa mapa. Ay Sumpay, nasigdagang mata. reklamo gud ra gud malay din nato mao na din ni Didri adi ay. Tanawa na di abi. Dili mong gud kay ikaw ra gikapoy mong gud pugko gud. No? Puyo mo kay baktas. Tara dito ng treasure da diri oh, nara diri nga side sa atong gitindugan. Likod sa balay, street to. Uy, na diri, naay bato. Uy, bato. Oni. Tapos niya na. Unsa man ning aro ana? Aro daw ana paana ila pa ila. Ay, Basit nasa nalubong sa bato. nasi lalom. Asa daw? Ati bugatan ni. Unya. Tanawa di abi. Uy. Diri pa. Ang lubong. Kamuta daw, Paps? Kamuta daw? Ah man ni dapit. Isa, kamuta asa man depan diri ya. Kamuta. Tara. Uy, tara. Grabe ka naman pa. Diri, Paps. Sanina may sanina. Ta. Ana biya ng mga kakaraan no, ilang tabon-tabunan og sinina no. Sa kisulod ni Paps. Box gunit TV. Box. Box. Hindi ako. Dalya Mr. Lim. Uy. Yes, Box. nala dyan mo dato na dyan ko. Bay. Dalya mo, dalya ba?
Tik kamay. Na Paps, ito nang hinluan Paps. Yes. Sabay. Unang buhaton ako. Oh. Pagkuhan kong chika 5. Ika lima. Ako siguro ani kani sakyanan, mga kutsi, mga inana ba niya, mga tuwa ko sa kuan. Pre na excited na. Di na ka Paps. Ito na yung brera to ni. Di na dagalis to. Na! Sama ni klase si Ba man ay klaro eh. Ni. Sama na Mr. Lim sudan. At Ilainan naglarawan na ni. napakay patang t-shirt niya isa ka adlaw yatag nagbaktas niya. Yati dugan Kapoy ra siguro. ba kayo? Panos naman siguro na. Di ka 50-50 ani. 50-50 sa imong mata. Ikaw bag 50-50 na. Di ko mo 50 na. Di ata yung panos naman siguro na. Humot oh. Kami Humot, murag lami ba? Ang laman na. Sa sunod ha, ayun ako kasula-sula ha. Yate, may kabahuan eh, puro mga palpak. Grabe. Okay, Malay ko ba concentration ni Lolo. Pero tilawan daw nato ni Bi murag centennial na ni ba? No? Baho-baho siya pero lami mo po siya.